Guys, kanta kong Bisaya niya, Oo. Ingleson niya. Ako ay master ng English sa barangay Kanton, Tapper. Uy, makalamboy ng English yan ako eh. Bright kayo ko na English eh. Makabayan akong basic. Basic eh. Tingko na nagit. Bising bitaw. Kanta yung Basic ka kayo bitaw. ng English ako eh. Uy, challenge! Okay, sagod na! Dapit nga akong lipuan. I stay in together. Sige panglibak ang mga silingan. The neighbor is libakira. Huwag ipili, bisan pag ang ugangan. No one and fathers alive. Labi nagbatik batasan. It's very difficult. Kung sila na gani magtapo. Is he in tapok-tapok? Ilang baba magpunay bagot po. His mouth is very mouth. Ipagawas ang ilang kalagot. It refresh any problem. Apilon pang way labo. If I know enter. Maora jud ka na ilang kalipay. It's different happy always. Mag-iyahay laglibak kanay. Libak it's he, libak in here. Tumasakpan nunya pangutanon. If- Lejon mo angkon. If we find mistake, no difficult answer. Unsa nun? Saktor noy, sa ibaw ka. Unsa nun to? Ibaw biya kang maestro ako sa una usara jud kabog niya ang naibawon. Yes or no ra mo na ako nga. Mo na akong in English nga. Binaya pas, bibala na atis nga tunga. Sabtan. Nakasabot ba yun? Sabot na, sabot na. Sabot ka no. Oh, sabot lagi tando. Tando. Tando, tando. Tando siguro. Ang maestro may sa una kay yes or no ra ni bawon. Nakasabot siguro pero bot-bot. Ni sabot na tando mo sila. Oh.